Tinuod si Hesus mubalik sa dili madugay. Og 80 milyones ka makatawhan sa tibuok Pilipinas ang kinahanglan masayod niini. O 80 milyones sulod sa 7,000 kapin ka mga isla? Posible ka kini? Mauna kini ang panahon nga mag-usa ang katawhan sa Dios. Aron ihatod ang mensahe sa kaluwasan sa tanang suok sa nasod sa Pilipinas. Pinaagi sa imo og sa akong Kristohanong impluensya sa uban. Inabanan sa gahom sa Dios. Isip usa ka pamilya nga nagadala sa puwersa sa kamatuoran, walay imposible. Ang Diyos mismo magasiguro nga kining iyang buhat matapos gayod. Ang Hope Channel Philippines usa sa pinakamaayo nga galimiton sa Dios. Aron ang mensahe sa kaluwasan mahimong mas madali, mahatod ngadto sa mga katawhan. Pinaagi sa internet, pinaagi sa radio, ug labi na gayud pinaagi sa telebisyon. Ang inyong mga pag-ampo. Inubanan sa inyong mga gasa, magamay man kini kun madako. Sa kamot sa Dios bililhon kini nga makadala og dakong kausaban sa kinabuhi sa tanan. Diha sa bulaton sa Dios, ang tanang kalambuan mahimong posible. kita nagatuo nga ania kanato ang matuod nga mensahe sa kamatuoran. Pinaagi sa Hope Channel, mas madaling makabot nato ang kadaugan sa pagmensahe. Apan ang kalambuan ini nga buhat, nagadepende kanimo og kanako. Isip nga sakop niining panimalay sa Dios Nga nagabaton sa kamatuoran nga pinasikat sa balaang kasulatan. Ikaw ug ako kabahin ini nga buhat. Kita nga piniling nga henerasyon, ang salin nga katawhan, Mga magbubuhat nga ang tumungog tuyo mo ang pagsangyaw sa mayong balita. Nga ang Dios gugma ug siya mo anhi pag-usab sa dili madugay. Ang Hope Channel Philippines mao ang modernong pamaagi sa pag-ibanghilyo nining atong moderno nga panahon. ayaw jud ninyong sipyata sa pag-apil ni ining balaan nga bululuhaton. Himua ang imong kaugalingon ug ang imong panimalay nga tipik ni ining talagsaon nga pagministeryo. Kaming mga magbubuhat sa South Philippine Union Conference, mag-auhag o magapadasig kaninyong tanan nga makaigsuonan nga Ani araw sab kita sa tulumanon takna sa pagtuon. Sini man nga nahanay nga mga topiko nga atong paghatagan og pagtagad. Agig pagbukas, magampo kita. Among ginapasalamatan ikaw, Dios, nga naghatag kanamo nining higayon sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Panalanginan mo ang tanang mga viewers alang nining nga tulumanon. Dinhi sa nasod sa Pilipinas ug bisan pa sa gawas, nagkakatag-katag sa tibuok kalibutan ang imong mga anak, ampingan mo sila, Ginoo. Sa ilang mga pagpangabudlay, ang imong grasya ug panalangin maana kanila. Salamat nga ikaw nagatubag sa pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga kagala, mga kaigsuonan, salamat sa inyong makanunayon nga pagsubaybay ni ini nga tulumanon. Ako mag-iingon kaninyo, nga ang inyong makanunayon nga pagtanaw ni ining nga tulumanon nakahatag og kinabuhi sa Hope Channel, maingon man ni ining atong takna sa pagtuon. Adunay mga matahom nga mga comment sa atong mga tigsubaybay. Nagingon dinhi, praise and thanks be to God. Glory to His name all the time. Dagan salamat kami dinhi sa Oman, nagpadayon sa pagsubaybay sa Hope Channel, takna sa pagtuon, and other program. Dako kayo ang tabang sa tulumanon. We are blessed, assure of our prayers. From YouTube ni, busa, kining mga alias-alias lang, Karate Kid 2706. Salamat, alias Karate Kid
2706. Akong pangumustahon ang akong ihada diha, kagalaan, o akong ihado, Mr. and Mrs. Jonathan Selgas. O maingon mo sab, nilaing comment gikan sa Kuwait. Please keep coming. This program keeps our faith burning. Bisag layo mi sa mahal na Pilipinas. From Super Kidong, Kuwait. Lain usab, gikan sa duol nga dapit, apan lahi nga sinultian. Pastor, thank you sa message. Lipay kami di nga makadungog sang wali mo kay naami di Negros Occidental sa La Carlota City. May God bless you. From Gladys, Toth, 4169. Way ko kabalo, maaaragin mga lunggo bala nga nagapamati sa aton nga programa. Tianhon ninyo pag-intindi. Anyway, thank you kayo, mga kauturan ko nga mga Ilonggo. Mayo kay inyo sa gihaponing ginasubaybay. Ang ato karong lesson alang ini nga trimestre, bago nga trimestre kini, alang kini sa paghatag og dako nga pagtagad sa evangelism and witnessing. So karon agig pagbukas nini nga trimestre, ang atong pagatun-an defining evangelism and witnessing. Ang evangelism, ako ning hubaron, pagwali sa mayong balita. Samtang ang uban, diretsyon na mo yung pag-ibanghilyo. Okay? So ato nang hatagan o kahulugan aron atong masabtan. Pagwali sa mayong balita. Dahil ang witnessing, mao ang pagpamatuod o paghatag o testimonya. Testimony. Di kayo na insakto nga pagkabinisaya. Ang nagbukas nato nga teksto makaplaga nato sa Mateo 28:19 o versikulo 20. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Mga kagala mga kaigsunan, sa simple nga grammar, atong makita ang gitawag nga kining pagsugo ka nato, mga kaigsunan, it's a command, o ka, it's only a narrative, o ka, it's only a declarative. Okay? Ang declarative, gisulti lang nga, mauni nga akong gibuhat. Okay? Mao na gitawag declarative. Ang narrative, maulang gihapon, imong gisaysay ang mga paghitabo. Apan ang imperative is a command. Ug sa akong ubos nga kaalam nga akong nakita mga kaigsunan, ang teksto nga atong gihatagan og pagtagad, go, lakaw. Og himuan ninyo nga mga tinunan ang tibok nga mga kanasuran. Magbautismo kanila sa ngalan samahan. Tudloy sila sa pagbantay sa mga butang nga akong gikasugo ug tanawa ako makig-uban kaninyo. Sa akong mubo nga panglantaw, dili ni declarative, dili ni narrative. Apan sa akong panglantaw mga kaigsunan, this is imperative. Ang imperative, meaning to say it's a command. It is a must, in other words. So atong makaplagan karon niini nga trimestre, ang pagwali sa mayong balita o ang pagpamatuod. Mao ni ang katungdanan nga gipaabot sa Dios gikan kanato. Si Apostol Pablo nagapadayag sa unang Korinto 15:58 nga nagyon, always abound in the work of the Lord. Nga kanunay kita makiglambigit sa buhat sa Dios. Ato ning katungdanan ingon nga Kristohanon. Nga kita magapangabudlay alang sa buluhaton sa Ginoo. Lahi-lahi tagtalento, awit, wali, Bible study, pagkamaginhatagon, pagkamatinagdanon, etc. and etc. Apan atong himuon, nga kung unsa man ang gasa sa Dios nga niya kanato, ayaw kalimot, na atay katungdanan sa pagmantala sa mayong balita,
sa pagsaksi alang sa buhat, mga kaigsunan. Ang pagwali sa mayong balita o ang pagsaksi niini alang gayod kang Ginoong Hesus. Unsa ang iyang plano sa kaluwasan? Kini mo'y atong pagasubaybayan niini nga semana. Unsa man ang pagwali sa mayong balita? Mubalik ta sa unang mga panahon. Sa bagong tugon, specifically. Sa unang pag-ugmad nining Kristohanon nga pag-alagad, abi ninyo ako mapamalandong. Pagkahayahay nato karon nga generation, kaigo na lang ta ni subay sa ilang nabuhat. Pagkahayahay na lang nato karon, kay natao ta nining panahon nga sophisticated transportation ug communication. Apanibalik sa imong pagpamalandong sa unang panahon, nga mga tao nagabugsay pa, ang mga tao nagalayag pa, ang mga tao nagasakay pagkabayo, the only efficient nga ilang masakyan, maura yun yung kabayo, mga kaigsunan. Apan most, mo ang pagbaktas. Mo na ang atong tanahon, mga kaigsunan. Pankaron, pagkasayon, sakay og plane, sakay og bus, sakay og jeepney, sakay og tricycle. Lagamay na lang yun ang paglakaw, mga kaigsunan. Ang mga magwawali kaniadto mo puyo sa kadapit binulan og tinuig. Binulan og tinuig. Pankaron, mga kaigsunan, sakay og motorsiklo ang atong mga magbubuhat, dali-dali og uli. Mao ni ang medyo nagakalayo na ang distansya sa mga magbubuhat ug sa mga membro sa iglesia. Dili sama sa unang panahon nga wala pa'y mga motorsiklo, ang pastor nga mulakaw, mupuyo sa kadapit, muhigda sa balay sa mga kaigsunan, mukaon kaubang kanila, makigampo kaubang kanila, very tight ang maong relationship. Mao ni ang mga magwawli sa unang panahon, nga ilang gipuy-an. Unsa may kalahian sa mga magwawli sa unang panahon o sa karon? Ang kalahian lang tingali, mga kaigsunan, ang means of communication, ang means of transportation. Apan karon, mga kaigsunan, hayahe lang. Apan ang wala man nagkalahi mao, nga ang karaan nga manggawali, nagatubang sa kalibutan nga puno sa pagpakasala. Nakiglambigit ni ining kalibutana nga ang ilang giwalihan, mga tao nga nawadag paglaom. Og sa atong kapanahonan, maura gihapon ning kalibutana. Puno sa pagpakasala. Nawad-an og paglaom, busa ang magwawali kaniadto og magwawali karon, ang panginahanglan sa kalibutan maura. They need hope and salvation. Maura ang kalibutan kaniadto karon, nanginahanglan sila og paglaom, nanginahanglan sila og kaluwasan. Nagingon ang usa ka philosopher, nga usa ka German sa unang panahon, matud pa niya, walay tao nga nabuhi ning kalibutana nga wala mo santop sa iyang hunahuna nga naghandom siya nga unta ugma wa na siya magkinabuhi. Sa atong makaplagan ang sinultihan sa mong philosopher, nawada na og paglaom ang kalibutan. Mao nga ikaw ako mao nga atong katungdanan sa pagpahat sa mayong balita. Unsa man ang gitawag mayong balita? Ang mayong balita maong walay katapusan nga balita, nga mayong balita. Nga kini mao'y dugukan, mga kaigsunan. Nga ron ang tao makabaton sa pagtuo. Nga ron ang tao makonvikto sa pagsugid sa iyang sala. Aron ang tao makabaton sa iyang conversion. Ug unya, makadawat sa balaan nga bautismo. Ug mahimo siyang tinunan. Tinunan sa mayong balita nga iyang gidawat. Ug dayon nga siya usab mangpahat alang sa uban, aron ang uban makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang atong pagpahat sa mayong balita, sa akong giingon, walay kalahian sa unang panahon. Tudluan gihapon na to ang tao, mga kaigsunan, nga kini nga tao makabaton og paglaom og kinabuhi,
aron sa diha nga siya magkinabuhi na, diha sa pagtulunan sa mayong balita, makabaton siya og kausaban kay ang kinabuhi ni Jesus mao naman ang iyang gikinabuhian. Kung atong tan-awon mga kaigsunan, ang pagwali sa mayong balita is not a finished job. It is not a finished job. Dili kay paghuman natog sulti, okay, mao na to, wala na. No. Kaya ang pagwali sa mayong balita is not a single program, but it is a process. Kay tudluan nimo ang tao sa pagkinabuhi, sa pagkamatarong. Dahil imo pagyud na siya agakon. Ug unya kining tawhana nga nakabaton og kalawasan, tudluan na pud nimo siya kung unsaw na pud niya pagsulti sa mayong balita ngayong nabatnan ngadto sa uban. So it is not only preaching, but it also nurturing. Nga imo siyang pag-aamumahon. Imo siyang pagatun-an. Nga tapos niya nadawat ang mayong balita, mailula niya. Mao niya ang atong inculcate sa kasing-kasing sa tao nga nakadawat sa mayong balita. Nga ato siyang pabation nga makabaton siya og lulan, burden, alang sa kaluwasan sa uban. Unsa man kining gitawag witnessing o ang atong pagsaksi o ang atong pagpamatuod. Sa dili pa kumadto sa unahan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, hinumduman nato nga ang katungdanan nga gihatag kanato mao nga kita saksi. Saksi kita mga kaigsunan. Kita mao'y muhatag sa pagpamatuod. Dili kita huwes. Mao hinungdan nga dili kita maghukom sa atong isig katao. Ang ato lang yun, magpamatuod ra gyud ta mga kaigsunan. Ang Kristohanon nga nakabig nga maghatag siya sa iyang pagpamatuod. Kung kinsa siya kaniadto, o giunsa niya pagkakabig sa pagtulunan, o giunsa niya pagkinabuhi tapos nga siya nakabig, kini mo'y pinakamalig-on nga paagi sa pagwali sa mayong balita, mga kaigsunan. Tanawara, daghang mga gipang-ayo sa Ginoo, gipangyawaan nga mga tao, ang uban nagbalatian ug unsa nga balatian. Nga gusto nga mosunod ni Jesus bisag asa. Sa Marcos kapitulo 5, may tao nga nayawaan mga kaigsunan. Giayo sa Ginoo. Pagkaayo niya, ingon siya, magtutudlo, muuban ko nimo bisag asa ka. Ingon ang Ginoo, ayaw kuyog nako. Go home to your friends and tell them what great things the Lord has done for you and how He had compassion on you. Ayaw uban ako. Uli sa imong dapit. Og sultii sila. Ha? Sultii sila sa dako nga mga butang nga nabuhat sa Ginoo diha kanimo. Og giun sa ikaw paghigugma niya. Ingon ang Ginoo, ayaw kuyog nako. Lakaw balik ngadto paghatag sa imong kaugalingong testimony. Paghatag sa imong kaugalingong pagpamatuod. Higala mga kaigsunan, matag-o sa kanato gisugo sa Ginoo. Tapos nakadawat sa mayong balita, go home. Tell your friends, tell your family, giun sa ikaw, paghatag nining gahom sa Dios nga ikaw nakabaton og kausaban. Isulti kanila unsay nabuhat sa Ginoo kanimo. Isulti kanila unsa ang gugma nga imong nadawat. Higala mga kaigsunan, this is the point that most of us missed. Nasipya ta niini. Ngayon ta didawat mga kaigsunan, wala na gyutay panahon sa pagpahat ngadto sa uban. Ang pagpamatuod or testimony, mao ni ang pagpahat sa imong personal nga kasinatian. Dili ni sama mga kaigsunan sa mga bulaton sa telebisyon o sa pagwali publiko, apang kining witnessing mga kaigsunan is a personal nimo mga kaigsunan.
nga pagpahat ngadto sa uban iyawat kadtong uban nga nawad-an og paglaom sama sa imong naagian sa unang panahon. Makabaton usab sila og kadasig mga kaigsuonan. Kinahanglan nga mangita kita og mga oportunidad nga kita makapahat sa atong mga kasinatian. Ang atong ipahat mga kaigsuonan, giunsa kita sa atong Ginoo. Ha? Giunsa pag-abli sa balaan nga espiritu nga kita nakakaplag niini. Hibalo ka? Masayon ang tao mo dibati kanimo sa doktrina nga naa sa balaang kasulatan. Lalison ka kung unsa ang imong sulti nga naa sa Biblia. Muingon dahil sila, mabasa ba? Daghang mga gwatsi-gwatsi nga mga sinultian. Magsulti ka sa mga pagtulunan sa balang kasulatan, muargyo pa na sila. Apanigala ako, magaingon kanimo, kung ang imong personal nga kasinatian, mo ilang madungog, walay tao nga makiglalis kanimo. Kung makita sa mga tao, kung unsa ikaw kaniadto ug unsa ikaw karon, kana mo argumento nga imong ihatag kanila nga walay makalalis kanimo mga kaigsuonan. Imong makita na sa unang panahon ang mga magwawali mutindog na sila og ilang isulti ang mga kasinatian sa mga patriarka, sa mga propeta, sa mga hari, mga kaigsuonan. Og ilang ipakita usab ang kinabuhi sa mga tao sa Dios sa unang panahon. Unsa sila kadautan nga sila kapasaylo sa atong Ginoo ug ang kasiguruan sa kaluwasan nga ilang nabatnan. Higala kining atong pagpamatuod giunsa kita sa Ginoo pagkakabig is only a natural result of our conversion. Kung nakabig kita mga kaigsuonan sa tinuod gayon, dili nato mapugngan nga kita mupahat mga kaigsuonan sa atong nahibaluan. Maingon nga si Hesus, ang kanunay natong ipahat, nga siya mao lamang ang bugtong paagi sa kaluwasan. Diha sa iyang pagkamatarong, atong ipamatud ngadto kanila, nga adunay ginharian nga manaog nining kalibutana, ug unya ang sad sa kinabuhi nga walay katapusan. These are to be done through biblical evidence, mga kaigsuonan. Miabot nga ang bag-ong naugmad nga Kristohanon nga pag-alagad, midaghana. Dayon medyo na disorganize na sila. Nagreklamo na ang mga byuda nga mga Grigo o byuda nga mga Hudyo. Ngawa magkaangay ang pagtagad sa mga byuda o mga ilo. Hinungdan nga ang mga diakono, mga kaigsuonan, nga ato ning makikita sa Buhat Kapitulo 6, giordinahan sila. Gipandungan sila. Dahil giorganisar sa mga apostolis, ang punto na kumaw ni, dili maayo. Nga iyahay tag ughot mga kaigsuonan, iyahay tag adto dito diri og ngari, nga wa ta ma-organize. There is magic in organization, mga kaigsuonan. Ug sa diha nga kinigi formal na pagdumala sa mga apostoles ug mga diakono, mga kaigsuonan. Ang balaang kasulatan nagaingon sa Buhat Kapitulo 6 versikulo 7, and the word of God increased, and the number of the disciples multiplied in Jerusalem greatly, and a great company of the priests were obedient to the faith. Sa daang ay giorganisar sa mga apostoles, ang pagpalakaw sa mayong balita, midubli ang ilang ginaganon, mga kaigsuonan. Kining pagpamatuod, ato po ning bantayan, kay basig masubrahan. No? Basig ato ning masubrahan. Di kinang mga kaigsuonan nga nahanay kung unsaon. First, mulakbit ka og diyutayng kasaysayan, mahitungod sa imong kinabuhi sa wala pa magkakaplag sa kamaturan.
Dahil muhatag pud ka og daklit nga saysay sa unsang pamaagi nga ikaw nakabig sa kamatuoran. Dahil muhatag na pud ka og overview. Unsa ang kalahian sa imong pagkinabuhi kaniadto og sa karon. But doon na lang ko'y caution mga kaigsunan. Don't overdo it. Ang uban mangud maghatag og testimony mga kaigsunan as if they were glamorizing sin. Dili pud mayo mga kaigsunan nga muingon kahabin niyo Brad sa wala pa kus kamatuoran daghan kay kog kabit. Murag that's very unethical. O ka muingon nga Brad abi ninyo sa wala pa kus kamatuoran hay kung nakadungog mo atong karabaw nga gi kawat ako to. Di po na mayo. Kaya nahinumdum ko sa usa nga mi-relate sa radio para bagyon. Ni-relate siyang kaagi. Na ako kaniadto drug addict. Ako kaniadto unsa na lang etc. etc. Ako kaniadto na bilanggo. Dayon nakalayas ko. Abi ninyo, wala magdugay. Usa ka sakyanan ang miadto sa mong dapit. Kay gipangita kining tawhana, mga kaigsunan. Don't overdo it. Tingali dili mayo nga i-detalye nimo. Miyong ka nga abi ninyo katong manok kaniadto gakawala ako to. Siguro igon na lang tamo yung abi ninyo mga kaigsunan nasayod gyud ang Dios. Unsa nga akong kinabuhi sa unang panahon. Kaysa imong i-detalye mga kaigsunan, delikado na siya. Don't overdo it. Si Apostol Pablo sa Buhat Kapitulo 22, ang prinsipyo sa witnessing niya atong makuha. Kung atong makita ng mga kaigsunan sa Buhat Kapitulo 22, sa 3 ug 5 nga mga bersikulo, ang narrative ni Apostol Pablo iyang gisulti nga ako Hudiyo sa mga Hudiyo sa unang panahon. Parisyo sa mga parisyo. You see? Mo na yung gingon. Nga ako kaniadto manlulutos. Mo na yung past experience. Apan sa diha nga ako nagdala og otoridad gikan sa priest sa mong templo og sinaguga. Nagsakay ako og kabayo paingon sa Damascus og kalit nga dunay sidlak nga mabot sa akong mga mata nga nabutaan ako. Og may tingog nga nangyong Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? It's narrative. Dahil nagingon ang tingog mo, ato ikaw kang Ananias, magpaampo ikaw. O giampuan siya, og natangtang, ang nagatabon siya mga mata, o gunya nakakita siya. O ang tingog nagingon, Saulo, ako kang gitawag, aron mahimo nako ikaw, nga maong apostol alang sa mga hintil. So imong makita mga kaigsunan, nga si Pablo naghimo og narrative sa iyang witnessing. Sa akong gingong kaninyo, please don't overdo it. Abi ninyo, kung naatay conviction, kung naatay kalipay nga kita nakabaton og kabago, di yun ato kapugngan mga kaigsunan. Murag mubuto ang atong dughan nga atong i-share, ang atong naagian. Experiential. This is an experiential theology, mga kaigsunan. Nga imog yung naagian. Maayo ka mo pahat, mga kaigsunan. Kining personal testimony, mga kaigsunan, huwad ni sa imong gibati nga di mo mapugnan nga imong ikapahat nga tusoban. Nakoy hatag kaninyo nga bubo nga sugilanon, which is true. Hulaman ako niya, ako ning nadungog ni Ma'am Kamagay. Ang kanhinatong kaubanan sa buhat dari sa Union. Nagsakay siya og barko from Cebu paingon sa Cagayan. Niadtong panahon na pa US Consul sa Cebu. Nagkatapad sila og katre sa usa ka hamtong na nga lalaki. Nag-inusara. Nya sila ni Pastor Mrs. Kamagay nagtapad po sa higdaanan. Nay tao nga, lahom na ang oras, di yun mamutang. Maglimbag-limbag. Di makatulog. So agig concern, nangutana si Ma'am Kamagay, Sir, naniid ba ako nimo? Kaganihara yun, galimbag-limbag ka. Sir, na ba kay problema? Na di man ka makatulog? Balok ka kung sa
ingon sa tao. May bakod ang tao, nga dako ang pahiyom. Matod pa niya, ma'am, salamat kay mo kong gipangutana. Dugay rin ako ng gitago-tago. Nangita kong tao nga akong masultihan. Kaya nga akong dughan gabuto-buto sa kalipay. Di ko kahulat nga ako ning isulti sa akong asaog mga anak, iniguli na ako. Ingon si Ma'am Kamagay, Sir, nga naman day, Ma'am, kalipay na ako. Nga ganihang adlaw dito ko sa US Consul. Wa siya kabalong si Ma'am Kamagay dito po sa US Consul. Ma'am, ang kalipay na ko, nga kapila na ko gidinay. Karon gihatagan kong visa. Ma'am, salamat nga mo kong gipangutana. Nangitag yung kong tao nga akong maistoryahan. Kay gabuto-buto nga akong dugan. Kay gusto na akong ipahat ng akong kalipay. Higala mga kaigsuunan. Dili tingali ni may kalabutan sa witnessing, sa evangelism. Pero the same feeling mga kaigsuunan. The same feeling nga ato mga kaigsuunan mabatan. Sa kalipay sa Diyos nga kita gipanalaginan. Sa kalipay sa kamotoran nga atong nabatnan. Dili nato mapugnan nga atong i-share mga kaigsuunan ang maayong balita nga atong nabatnan. Ano na'y gusto na ko ipahat kaninyo sa atong lesson nga naghatag og definition all about evangelism. What is evangelism? Matod pa siyang definition. Evangelism is the process of clearly and persuasively proclaiming the gospel of the Lord Jesus Christ so that individuals will accept Him as His personal Savior and follow Him as Lord in order to become disciples and disciple makers. Ako rin isam up. Ang pagwali sa mayong balita mo'y proseso nga tinaw og dayag kaayo og madanihon kaayong nga pagproklamar sa mayong balita nga iya ni Ginoong Hesukristo aron ang tao mudawat kaniya ingon nga iyang personal nga manluluwas ug musunod kaniya ingon nga Ginoo aron nga siya mahimong tinun-an ug unya manghimo siya usab og laing mga tinun-an. So mga kaigsunan, ang pagwali sa mayong balita kinahanglan tinaw. Very clear. It must very simple. Yano kayo. Sunod ang punto na gingon nga kini madanihon nga makakabig og mga tao sa imong sinultian og ang imong isulti ang maayong balita ni Hesus. Aron nga kining tao mudawat kang Hesus nga iyang personal nga manluluwas. Dayon mo sunod siya sa atong Ginoo ug unya siyang pagsunod nahimo siya nga tinun-an sa atong Ginoo ug unya siya manghimo na pod og laing tinun-an sama kaniya nga nahimong tinun-an. So imong makaplagan mga kaigsunan nga ang evangelism is not only plainly preaching the gospel but it is also making disciples mga kaigsunan. Aron nga ang uban nga midawat sama sa imong pagdawat mahimo usab nga tinun-an nga mangita na usab og laing matudluan. So kung atong subaybayan mga kaigsunan, evangelism is actually propagating the believers of Christ. Ang pagtubo sa makusog sa maayong balita niadtong formative years sa Kristiyanismo mga kaigsunan. Dunay duha ang atong i-credit niini mga kaigsunan. It is the conviction, that is one, and commitment of the members who were converted. Mikaylap ang mayong balita. Mikuyanap ang mayong balita sa gamay nga sinugdanan. Number one, because there was real conviction ni adtong mga tawana. And they were not only convicted,
but they have a commitment to share the gospel to others. Nagingon si Ellen White, mga kaigsunan, siyang sinulat, The Culture Evangelist, page 30. Gusto na ko basahon, mga kaigsunan. Often, the words well prepared and studied have but little influence. Grabe ni nga sinultian. Kasagaran o kadaghanan, ang mga pulo nga maayong pagkahanay, nga imong giandam, ug unya imong gitunan, pagpahat nimo, gamay ra na nga influensya sa mga tao. But the true, honest expression of a son or daughter of God, spoken in a natural simplicity, has power to open the door to hearts that have long been closed against Christ and His love. Apan ang matinud-anon o masaligan nga pagpadayag sa lalaki o babaeng anak sa Diyos, sinultian nga walay artificial, sinultian nga natural, apan sinultian nga yano, adunay gahom, nga mag-aabli sa kasing-kasing, nga dugay nang nasirhan, nga dili mudawat kang Ginisos. Mga kaigsunan, ang gisulti sa atong magsulat mao, nga kung magsulti ta sa mayong balita, ang sinultian, puno sa pagkasinsiro, puno sa pagkayano, mga kaigsunan. In a simple way, in a natural way, kining pulong sa Dios makakabig sa mayong balita. Ug akong takupan kinis pagingon kaninyo, nga ang atong pagpahat sa mayong balita, dili lamang sa pagwali, kung dili ang maayo nimong binuhatan, ang maayo nimong pamatasan, ang maayo nimong relasyon, that is already evangelism and witnessing for the Lord. Magampo kita alang sa pagtapos. Dalaygon nga mahan nga naa ka sa mga langit. Magapanalangin ikaw sa matag-usa kanamo. Nga sa among pagkinabuhi, makasaksi kami sa mayong balita. Makawali kami sa among maarangan. Pinaagi sa mayong relasyon, pinaagi sa mayong binuhatan. Pasigaa kami ingon nga kahayag sa taliwala sa mga katawhan. Din kami nagatrabaho, din kami nagapuyo. Ang mayong balita magapatigbabaw, dinhi kanamo. Makita ang himaya na Ginisos ug dili among pagkamasalaypon. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginisos manluluwas. Amen.